Labi na kay subida. Pagpadong namo, naglugo sa kakong sakyanan pag subida kay puno ra sa katawhan. Apan akong ipasalamatan ang atong mahal nga gobernador tungod kay iyang gisugdan na pagkonkreto sa atong agianan nga hamis na usab nga baktasan. Og labaw sa tanan, akong gipasalamatan ang labong makagagahom tungod kay iya kong gitabangan nga makaplagan kanang balak nga nag-uluhan, kahayag nga gibukutan. Sa isa ka buntagon, gibaktas ko ang bunturon nga dalan paingon niya nang nag-umbaw sa atong kinaiyahan. Didto sa punuan sa kahoy, ako nagalingkod. Og sa diha nga ako nagalingkod, mibidlisiw ang silaw sa adlaw. Ug kini milak milukop sa naong sa yuta. Ug didto'y usa ka payag nga akong nakita nga miinanay pag-abli ang iyang bintana. Sa diha nga akong nakita nga miinanay pag-abli ang bintana, dihay usa ka binuhat nga akong nakita nga dagkisa ang iyang katahom ug kaanyag. Ang iyang buhok nga bulaw-bulaw sama ni Ma'am Vanessa. Ang iyang mga mata nga daw nagdaog pangablit. Ang iyang api nga manggahon gibutangan pagkadto kini og duha ka kandiis sama ka kandiis ni Ma'am Roxanne. Ah, grabe. Ang iyang mga ngabil nga pula-pula. Dagdagang buhok nga mubuot nga sup-sup siyang katamis. Ang iyang bukbuhon nga mga dughan nga diin gituyo kini paglalik aron may katubag-tugpahan sa mga kamot nga duwindi. Sa diha nga ako nagasulong, wa ko kasabot sa akong kaugalingon. Daw nanilos ako sa sabon nga iyang gigamit sa pagkaligo. Sama ni safeguard og kamay, kay muray bugtong nakapangahas sa paghapuhap sa bukduhon niyang mga dughan. Ug ingahos magyud ngadto sa iyang atubangan. Tungod sa akong kalagot, nangandoy ako nga mahimong usa ka iro sama niini. Yes, ug mahimo na kong usa ka iro, muduol ako siyang atubangan, musakit ko siyang bitiis nga labihan kahamis. Sa diha nga nabong na kong sakit siyang bitiis, minghangad ko siyang atubangan, ug didto akong nakita ang kahayag nga gibukutan sa nipis nga panapton. Bueno, nalingaw pa mo sa inyong gamay nga nigaroy. Okay, ayaw kalente. Kining umbos ni Higala, numero 7 sa balota, Carlos Kaloy Kagape. Daghang salamat og mayong gabi. Ibukutan na. Daghang salamat. Magpapalakpak.